Hello mga kabady! Ani ana usab ako, ang inyong igsi kabady. Aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa akong mga kahigalaan dinhi sa Facebook ug ako usang mga kaigsuonan. Akong unahon ang akong pastor, shout out ni Pastor Lilian Guanzon og ni Pastor Joseph Francisco og Sara Francisco. Shout out kaninyong tanan, pastor. O sa tanang mga leaders, shout out kaninyong tanan diha sa Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GCKG Church, Cordoba, Cebu, Bantayan. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Praise God. Ug ang tema nga atong pagatun-an karon mao kining ang patukuranan. Usbon ko, ang tema nga atong pagatun-an karon ang patukuranan. Praise God. Atong basahon ang atong mga Biblia diha sa Mateo 7:24. Ingon siya. Bosa, bisan kinsa nga magapatilingog nining akong mga pulong o magatuman niini, may sama siya sa usa ka tawong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Ug unya mibundak ang ulan ug mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak niadtong balaya apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa magpatalingon nining akong mga pulong ug dili magtuman ini, may sama siya sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Og unya mibundak ang ulan ug mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni adtong balaya ug kanto napukan ug dako gayud ang iyang pagkapukan. Mateo 7:24-27. Mga kabady, maghisgot kita karon unsa ka importante ang pagtukod og lig-on nga patukuranan para sa atong mga kinabuhi mga kabady. Sama sa balay, dili kini makatindog kung walay pundasyon o patukuranan. Ang kusog sa balay nagdepende sa kalig-on sa patukuranan nga iyang gipatindugan. Sa mao gihapong paagi, ang tawo nga adunay maayong espirituhanon nga patukuranan magpuyo nga lig-on, husgan ug madaugon nga kinabuhi. Si Ginoong Hesus naghisgot may tungod sa duha ka patukuranan sa balay. Duha ka klase nga tawo. Makita nato sa atong gibasa nga naghisgot ang atong Ginoo og duha ka klaseng tawo, maalamon og buang-buang. Ang basihanan ni Hesus sa iyang patukuranan, kung asa ang maalamon ug asa ang buang-buang, dili sa ilang pagka-intelihente o pagkamaayo o hunahuna, kundili asa nila gibutang ang ilang kinabuhi o balay sa lig-on nga patukuranan o sa huyang nga patukuranan. Kung ang imong pundasyon maayo, maalamon ka nga tao mga kabady. Sa dili pa moinom sa tagkape. Duha ka klase nga patukuranan nga gisgutan usab ang atong Ginoong Hesukristo, nga gisgutan ni Ginoong Hesukristo. Makita nato sa istorya nga adunay duha ka klase nga pundasyon. Bato nga gahi ug lig-on ug ang balas nga huyang ug dali ra mabanlas. Mao kining duha ka patukuranan nga giingon ni Ginoong Hesus. Bato ug balas mga kabady. Ang bato mao si Kristo nga atong Ginoo.
1 Corinto 14 ato na siyang mabasa. Siya ang bililong bato nga maoy atong sukaranan. Ato sab kanang mabasa diya sa 1 Pedro 2:6. Kamulay basa mga kabady. Gihulagway si Jesus nga bato. Tungod kay siya lig-on ug dili mausab sa maghihapon siya kaniadto. Karon ug hangtod sa hangturan. Ato kana siyang mabasa diya sa Hebrehanon 13:8 mga kabady. Siya ang nag-inusarang patukuranan nga gihatag sa Dios nga Amahan aron atong matukuran sa atong kinabuhi. 1 Corinto 3:9. Siya lamang ang gihatag sa Dios nga Amahan nga patukuranan. Siya ang gihatag sa Dios nga Amahan nga pundasyon aron nga atong matukuran sa atong kinabuhi mga kabady. Ang balas nga patukuranan nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo nagisgot sa bisan unsa kining balas mga kabady. Nagisgot kini sa bisan unsa gawas kang Hesukristo. Diin gihimong mga patukuranan sa mga tao ang balas. Nagisgot kini sa mga sayop, mao dining balas nagisgot sa mga sayop o huyang kaayo nga mga pundasyon sa tao mga kabady. Mao kana siya ang balas. Unsa man kini nga mga patukuranan? Una, relihiyon. Ang ilang pagsalig o paglaom anaara silang pundok o sikta. Mas gimahal o gipataas nila ang ilang grupo kaysa Ginoo mga kabady. Ikaduha, kwarta o bahandi. Ang ilang kinabuhi o kalipay anaara nag-agad sa butang niining kinabuhiya kalibutana. Ang ilang bili o pagkatao nag-agad unsa kadaghan ang ilang natigom ug naangkon nga mga kabtangan o bahandi. Dato sila sa mga butang niining kalibutana pero pobre sa presensya sa Dios mga kabady. Ikatulo nga balas, tao nagsalig sila sa ubang mga tao murag dili sila mabuhi kung wala ang uban nga mutabang kanila. Ang ilang pagsalig anaa silang kapikas sa kinabuhi, paryente o mga higala ug wala sa buhi nga Dios mga kabady. Ikaapat, pagtulunan sa tao. Ang uban natukod ang ilang pagtuo o pagsalig sa mga pagtulunan sa mga tao ug dili sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia mga kabady. Og ikalima, kaugalingon. Ang uban nagsalig pag-ayo sa ilang kaugalingon o wala sa Dios mga kabady. Mao kana ang patukuranan nga balas mga kabady. Pag-abot sa bagyo, dili kayo makatindog mga kabady. Ang maong balay kay natukod man sa balas mga kabady. Sa istorya, ang duha ka balay naigo gayud sa makusog nga ulan, baha og hangin. Nagpasabot nga ang tanang tawo muagi gayud og mga problema. Wala nagpasabot nga kun anaa ka na sa Ginoo, wala nay krisis o bagyo sa imong kinabuhi. Nag-ingon si Jesus nga niining kinabuhi anaa gayoy mga problema. Atong mabasa diha sa Juan 16:33 mga kabady. Ang atong balay kinahanglan matukod gayud sa bato nga mao si Kristo Jesus. Aron mo barog taliwala sa mga bagyo ug mga problema nga moabot. Ang balay nga atong itukod nagpasabot sa atong mga kinabuhi, pamilya, trabaho, negosyo ug uban pa. Kinahanglan matukod kang Hesus ang atong kinabuhi, pamilya, trabaho, negosyo, ministeryo, aron lig-on o mulahutay hangtod sa kanturan. Siya lang ang atong patukuranan o wala na ilain mga kabady. Wala na ilaing patukuranan, wala na ilaing pundasyon sa atong kinabuhi. Mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo mga kabady. Apan sa dili pa, muinom sa tagkape. Nan ang pangutana mga kabady,
Unsaon nato pagtukod sa atong kinabuhi diha kang Kristo? Usbon akong pangutana. Unsaon nato nga ang atong kinabuhi o balay matukod kang Kristo nga mao ang bato? Mga kabady, pinaagi sa pagpaminaw o pagtuman sa iyang pulong. Usbon ko, pinaagi sa pagpaminaw o pagtuman sa iyang pulong. Kini ang prinsipyo nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini maisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Mateo 7:24. Una kita makatuman, kinahanglan makadungog usa kita sa iyang pulong. Unsay iyang mga prinsipyo nga mando ug mga pagtulun-an. Ang ignorante nga tawo sa pulong sa Dios dili gayud makatuman kay unsa may iyang tumanon kung wala siya makahibalo unsay angay niyang buhaton. Kinahanglan muhatag kitag panahon sa pagbasa, pagtuon, pagpaminaw sa Biblia. Ang iya sa Dios muhatag gayud og panahon sa iyang pulong, mga kabady. Tama na ba ang pagpaminaw sa pulong sa Dios? Dili. Gitawag ni Ginoong Hesus ang tawo nga nakadungog sa iyang pulong apan wala magatuman niini og buang-buang. Mas maayo pagtaw ang mutawag kanato og buang-buang kaysa atong Dios. Pero mao kana ang tawag ni Hesus sa mga masupilon sa iyang pulong, buang-buang. Ang tinuod nga kahibalo dili lang pagpuno sa atong mga hunahuna sa pulong sa Dios, kundi ang pagkinabuhi niini. Kung wala pa nimo maaplikar kana nga kahibalo, dili pa kana tinuod nga kahibalo. Ang tinuod nga kahibalo mao kadtong parte na kanato. Kanang ato nang ginabuhat, gitawag kita sa Dios sa pagtuman unsay atong nadungog ug dili sa pagpaminaw lang. Ato mabasa diya sa Santiago 1:22. Tinguhaon nato nga moabot ang punto sa atong pagsunod kaniya nga ato nang kalipay ang pagtuman sa iyang mga mando. Gahom ug kalig-on ang moabot kanato sa dihang atong nang ikinabuhi ang atong natun-an gikan sa iyang pulong. Kay sa matag paminaw ug tuman nato sa iyang pulong, magakalalom ang atong relasyon kaniya. Ang punuan ug tuburan sa tanan nga maayo. Kung kita nagabuhat niini sa makanunayon gayud, pagpaminaw ug pagtuman, kusgan ug madaugon kita nga mga Kristohanon, dili matay-og ug maapektuhan sa mga pagsulay sa kinabuhi, mga kabady. Busa mga kabady, salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios sa atong Bible study dinhi sa Facebook, mga kabady. Og ang Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo og diniugan sa Espiritu Santo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. God bless, mga kabady.